Hala! Yayay! Sika man ang nag-drive! Dugaya sa pasayro karon oy. Outfit na kayo ko. Ah, basta magpaabot ra jud ko ron oy. Uy, pasayro, sakay ka boss. Magpawil kay kag-outfit ko ba? Ay, siyempre, ana man ang mga cute. Kiyot bitaw, ambi na imong kwarta. Kung di tira, kutukutuhon di ka doon. Grabe po ni mo boy, uy. Buhi ra kini nga kuha. Ay, wala na kakabalo sa rolls dali. Pag nalay mo to, no, muhatag di ka sa kuha. Ah, grabe po uy. Sige na lang. Amebe! Doon kay kaya muhatag. Grabe nang hatag nagalita. Mubigay pa. Oy, magunturno at tuon ako ni be. Oy, pasayro, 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 pasayro. Baan ni mo oy. Diyan kayo po doog maghilom. Namasayro ko. Walay supo kay ka ha. Dako kang tingog nga gamay ka kay tao. Isuga po ni mo boss oy. Nangin na buhi ra bay ako diri ah. Basta, gayip ni naman eh. Nihatag naman ko atong isa ganina boss. Aman, watag ka, paana ka. Eh, kuot na po ta kwartahan eh. Agay, hinaya pod. Kwarta man ka ha. Isuga pos mga tao diri oy. Wow, sexy. Hi kuya, cute ni mo outfit oy. Ay, ako pa? Tara. 12 seconds later. Hala! Yayay! Sika man ang nag-drive!